Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo atong pagbuklaro ng atong Biblia sa Mark chapter 14 verse 10 to 21. Apan sa dili pa akong gipaabot ang akong pagpanimaya sa akong 94 years old nga lolo nga si Isabelo Laure Sr. Mark chapter 14 verse 10 to 21. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan. Unya si Judas Iscariote nga usa sa napulog duha ka tinun-an miadto sa kadagkuan sa mga pari aron pagtugyan kang Hesus ngadto kanila. Ug sa pagkadungog nila niini nalipay sila ug misaad paghatag kaniyag sa lapi. Busa si Judas nangitag maayong higayon sa pagbudhi kang Hesus. Sa unang adlaw sa kasaulugan sa pan nga walay patubo, ang adlaw nga maoy ting-ihaw sa mga karnero nga ihalad sa panahon sa kasaulugan sa pagsaylo, ang mga tinun-an nangutana kang Hesus, asa man kami nimo paadtua aron andamo namo ang panihapon. Ug gisugo ni Hesus ang duha kanila ug giingnan, pangadto kamo sa syudad ug matagbuan ninyo ang usa ka tawo nga naglukdo og usa ka banga nga tubig. Kuyog kamo kaniya ngadto sa balay nga iyang adtuan ug ingna ang tag-iya sa balay nga ang magtutudlo nag-ingon, hain ang kwarto alang kanako, di na ko makigsalo sa akong mga tinun-an sa panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo. Unya tultulan kamo niya sa usa ka dakong kwarto sa itaas nga sangkap sa galamiton ug inandam na. Didto andama ang tanan alang kanato. Miadto ang mga tinun-an sa syudad ug ilang nakit-an ang tanan sumala sa giingon ni Hesus. Didto giandam nila ang panihapon sa pagkakilom-kilom na. Miabot si Hesus uban sa napulog duha ka tinun-an. Samtang nangaon sila, miingon si Hesus, sultihan ko kamo, usa ka ninyo nga nakigsalo kanako magbudhi kanako. Tungod niini nangasubo ang mga tinun-an ug nangutana kaniya ang tagsa-tagsa kanila, ako ba ang gipasabot nimo? Mitubag si Hesus, ang nagtunlob sa pan uban kanako niining panaksan. Ang anak sa tawo mamatay gayod. Sumala sa giingon sa kasulatan, apan alaot ang tawo nga magbudhi kaniya, maayo pa nga wala siya matawo. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Sa atong pagsulod sa kapitulo 14 mga kaigsuunan, na katunan nato nga kini mauna ang katapusang simana sa pagministeryo ni Kristo niining kalibutana, ug nabuksan kini sa wali ni Kristo didto sa bukid sa Olibo sa chapter 13, ug sa chapter 14 verse 1 and 2 nakita nato nga ang mga pangulong pari nagdali-dali na gyud sa ilang laraw sa pagpatay sa atong Ginoong Hesus. Mura og urgently needed na gyud kini alang kanila mga kaigsunan, and probably nahitabo kadto Martes sa hapon or Miyerkules sa buntag. Gumikan kay ang Miyerkules nagsugod man kini sa Martes sa alas 6 sa gabii ug matapos usab kini sa Miyerkules sa alas 6 sa gabii. Mao kana ang Jewish reckoning of days mga kaigsuunan. Ug ang pangilin sa pan nga walay igpapatubo magsugod sa adlawng Biyernes. Ang bersikulo 3 hangtod sa 9 mga kaigsuunan, flashback kadto sumala sa atong nakatunan ni adtong miaging semana, gumikan kay kadto nga panghitabo nahitabo ni adtong Biyernes ni adtong miaging semana.
Sa Biyernes miabot si Kristo didto sa Betania, adisir pa misalop ang adlaw, sa wala pa misugod ang adlawng igpapahulay ang Sabbath. Ang Betania, mga kaigsunan, mao kadto ang pinoy-anan ni Lazarus, ni Mary ug ni Martha. And then didto tingali nagspend ang atong Ginoong Hesukristo sa Sabbath didto sa Betania kauban sa iyang mga higala. Sabado sa gabi, mga kaigsunan, adunay panihapon nga nahitabo didto isip pagpasidungog sa atong Ginoong Hesukristo didto sa pinoy-anan ni Simon nga sanlahon. Pero dili na siya sanlahon kay giayo naman siya ni Jesus, pero ang iyang bansag sanlahon gihapon. Ug niadto nga panagtigom si Maria nga igsuon ni Martha ug ni Lazaro, mikuha og mahalon kaayo nga pahumot iyang gibubo sa ulo hangtod sa tiil sa atong Ginoong Hesukristo, ug mao kadto ang pagpakita sa iyang mahal kaayo nga gugma nga adunay kantidad alang kang Kristo. Extravagant love. Karon sa verse 10, mga kaigsuunan, mibalik na usab kita sa nagpadayon nga Passion Week, kadtong katapusang semana sa pagministeryo ni Kristo niining kalibutana. Ug ang mga pangulong pari ug mga iskriba naninguha gayud kaayo nga ilang ipapatay ang atong Ginoong Hesukristo. Sumala sa atong nakita ni adtong miaging mga semana, ang kasina ni adtong mga religious leaders miabot na gyud sa kinatumyan, mga kaigsunan. Miabot na gyud sa kinatumyan ni adtong si Lazarus gibanhaw ni Kristo gikan sa mga patay. Ni adtong madaugon nga misulod si Kristo sa Jerusalem ug niadtong iyang gilimpyuhan ang templo sa Jerusalem. Ug samtang atuwa siya didto sulod sa templo, gipakaulawan ni Kristo ang mga pangulong pari ug mga iskriba sa iyang pagtudlo didto. So pagkahuman niadto, nag-emergency meeting sila, mga kaigsuunan, for the purpose nga patyon gayod ang atong Ginoong Hesukristo. Si Caiphas nga pangulo ni adtong higayuna sa Sanhedrin, mga kaigsuunan, wala katoy pakabana sa hustisya, manipulator katong tawhana, ug dili problema alang kaniya ang mupatay bisan pa sa tawong inosente. So ang ilang plano, mga kaigsuunan, nga ilang patyon si Kristo pagkahuman na sa pangilin sa pagsaylo. Mo kinigiingon sa verse 1 and 2, duha ka adlaw na lamang sa dili pahimuon ang kasaulugan sa pagsaylo ug ang kasaulugan sa pan nga walay igpapatubo. Ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod nangita og paagi sa pagdakop kang Hesus sa tago aron ilang patyon. Sila miingon, dili ta kini buhaton sa panahon sa kasaulugan kay tingali unya magubot ang katawhan. That was their original plan. Kaso mikalit og gutho si Judas sa eksena, mga kaigsuunan. Sa verse 10 hangtod sa 11, nakigkonsabo si Judas sa mga Pariseo ug mga iskriba, ug nausab ang ilang plano nga imbis ilang patyon si Kristo pagkahuman sa pangilin sa pagsaylo, ila nang dakpon dayon si Kristo, ug nalipay gayud kaayo sila. They rejoiced nga finally ila nang mapatay ang atong Ginoong Hesukristo. So ang kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo, good news kadto alang sa mga tawong nagdumot kaniya, pero alang sa mga nakaila kang Kristo ug nahigugma kang Kristo, ang kamatayon ni Kristo mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa tanang mituo sa iyang dugo ug pagkamatarong nga igasulob kanato aron kita mahimong balaan at tubangan sa Dios. Remember, dili kita makaluwas sa atong kaugalingon gumikan kay ang atong pagkamatarong hugawng panapton lamang at tubangan sa Dios. Gikinahanglan nato ang balaan nga dugo nga maoy bayad sa tanang silot sa atong sala. Now, kining si Judas Iscariot, mga kaigsuunan, baliktad gayod kaayo ang iyang devotion sa devotion ni Maria nga igsuon ni Marta ug ni Lazaro. Walay kantidad, walay bili si Kristo alang kaniya. Ang bili ni Kristo alang kaniya 30 pieces of silver nga mo'y gi-offer sa mga Pariseo nga kantidad sa iyang pagbudhi kang Jesus. Unya, mahalon biya kayo kadtong pahumot nga gi-offer ni Maria nga igsuon ni Marta ug ni Lazaro alang kang Jesus. So diri nato mailhan ang tinuod nga nakabig nganha kang Kristo ug ang dili tinuod nga nakabig.
gumikan kay ang tinuod nga nakabig na higugma gayod kang Kristo ug iyang gidemonstrate kini nga gugma pinaagi sa iyang paghalad sa mahal ug bililhon kayo nga anaa kaniya. Pero ang tawo nga tigpakaaron ingnon nagpretend ra nga nahigugma siya kang Kristo, pero kung muabot ang problema or sakripisyo alang kang Kristo, muatras na dayon mga kaigsuunan. Daghang mga tawo nga maayo kayo ang ilang panultihon mahitungod sa relihiyon, mahitungod sa Kristyanismo, maayo kayo ang ilang panultihon mahitungod kang Kristo, mahitungod sa Biblia, pero kung gikinahanglan na nga mo sacrifice sila sa ilang oras, sa ilang bahandi, sa ilang kahigayunan alang sa pagsimba sa Ginoo, muatras na mga kaigsuunan, mukakak na, dili gayod sila andam nga musakripisyo alang sa atong Ginoong Hesukristo. Pero ang tinuod nga nakaila kang Kristo ug ang tinuod nga nahigugma kang Kristo, bisan pagpatyon dili gyud ibaylo si Kristo sa mga butang niining kalibutan. Ikaduha, ang dili tinuod nga nahigugma kang Kristo inconsistent sa pagtagad kang Kristo. Wala gayod siya'y tinuod nga commitment. Kung dunay mo invite sa iya og birthday party, bisan pag matunong og simba sa adlawng Domingo mga kaigsuunan, mo decide dayon nga dili sa lang musimba kay gipalabi ang birthday party, gipalabi ang kasal, bunyag ug lubong. So wala gayoy bili ang atong Ginoo alang kaniya. Ug usa pa kailhanan sa usa ka tawo nga dili gayud tinuod nga nahigugma kang Kristo, magbali-bali siya sa kung unsay ikasulti sa mga tawo kaniya. Munang maulaw siya, mubit-bit og Biblia, maulaw siyang bubarog alang kang Kristo kay basin og kataw-an siya sa iyang mga higala ug mga silingan. Pero si Maria, remember, niadtong miaging simana, gibadlong siya sa mga tawo nganong iyang giusik-usikan kuno ang pahumot nga iyang gihalad alang kang Hesus, pero wala niya katutagda, wala niya tagda ang tinuod nga nakaila kang Kristo. Bisan pa og lutuson siya og biay-bayayon siya, dili niya kinitagdon, gumikan kay mas mahinungdanon ug mas bililhon ang atong Ginoong Hesukristo alang kaniya. Og katapusan nga ilhanan sa usa ka tawo nga dili gayud tinuod nga magtutuo mga kaigsuunan, dili niya masabtan nganong musakripisyo gayud ang uban alang kang Kristo. Alang kaniya gausik-usik lang siya or gausik-usik lang sila sa ilang panahon ug bahandi mga kaigsuunan. Pero alang sa tinuod nga nahigugma sa atong Ginoong Hesukristo, nasabtan nila nga ang atong pagsakripisyo alang sa atong Ginoo kulang pagani kana itandi sa sakripisyo nga gihimo ni Kristo alang kanato. Daghan ra ba kayong mga simbahan karon nga kining tibuok adlaw nga pagsimba, tibuok adlaw nga pag-observe sa adlawng igpapahulay gikan sa buntag hangtod sa hapon, murag bugat na kaayo alang kanila. Ang Lord's Day alang kanila nahimong Lord's Half Day. Mura og grabe na kaayo, nahilabihan na kuno kaayo alang kanilang tibuok adlaw nga pagsimba. Pero mga kaigsuunan, usara na kaadlaw sa usa ka semana ang gipangayo sa Ginoo nganong ato paman kanang ihikaw mga kaigsuunan. So kining account ni Matthew, sumala sa taho ni Matthew, makita gyud nato ang tumong ni Judas. Kinsa gayod ang iyang gihigugma or unsa ang iyang gihigugma. Matthew chapter 26 verse 14 hangtod sa 15 mga kaigsuunan. Unya ang usa sa napulog duha ka tinun-an, ang ginganlag Judas Iscariote, miadto sa kadagkuan sa mga pari ug miingon, unsa may inyong iganti kanako kun itugyan ko kaninyo si Jesus? Miihap sila og katluan kasalapi nga sinsilyo og gihatag kini kaniya, ug ilang gitimbang ang 30 pieces of silver ug gihatag nila kang Judas. Mura kadto ang motivation ni Judas, mura kadto ang tinuod niyang gihigugma ang salapi mga kaigsuonan. Verse 12 hangtod sa verse 16, nagsulti kanato mga kaigsuonan nga ang mga disciples sa atong Ginoo nagandam sa panihapon alang sa pangilin sa pagsaylo. And normally, ang mga sermon, ang mga outline sa sermon mga kaigsuunan, diri mag-focus sa Passover meal. Well, mag-focus kita ni ana sa mga sunod nga pagtuon nato. Pero karon atong tutukan ang panahon sa pag-andam sa Ginoo ug sa iyang mga disciples alang sa panihapon sa pangilin sa pagsaylo
Sa Luke chapter 22 verse 8 nagsulti kanato nga gipadala ni Kristo si Pedro ug si Juan alang sa pag-andam sa Passover meal ug kadtong higayuna basin og nahitabo kadto Miyerkules sa buntag. Gakinahanglan sila og usa ka lawak nga ilang kapunduhan aron sa pagsaulog sa pangilin sa pagsaylo. Gakinahanglan usab sila og pan nga walay patubo. Nanginahanglan sila og bino, mga ilimnon nga pait, mga kaigsuunan, mga bitter herbs, ug uban pa nga kinahanglan nilang iandam. And normally, sa pangilin sa pagsaylo, kinahanglan nga ihawon ang karnero. During the afternoon, kinahanglan nga patyon kadto didto sulod sa templo aron lutuon sa mga balay-balay isip pagsaulog sa pangilin sa pagsaylo. Pero sumala sa taho ni Juan, mga kaigsuunan, wala sila nag-ihaw ug karnero alang sa pangilin sa pagsaylo. Tungod kay si Kristo, siya ang kordero sa Dios, siya ang karnero sa Dios, kauban nila. So dili na sapayan nga mag-ihaw pa sila ug karnero nga ihalad gumikan kay si Kristo, ang kordero sa Dios, hapit ng ihalad didto sa krus sa Kalbaryo. John chapter 13 verse 1 to 2. Bispiras kadto sa kasaulugan sa pagsaylo, nasayod si Jesus nga miabot na ang panahon sa iyang pagbiya ni ining kalibutana ug pag-adto sa amahan. Kanunay niyang gihigugma kadtong mga iya nga ania sa kalibutan ug gihigugma niya sila hangtod sa katapusan. Nanihapon si Jesus ug ang iyang mga tinun-an niadtong taknaa gitisok na sa yawa ngadto sa hunahuna ni Judas nga anak ni Simon Iscariote ang pagbudhi kang Jesus. So wala hisguti ni ini nga sila nag-ihaw og karnero. Gumikan kay nagtuo ko dili na kadto sa payan kay si Kristo nga kordero sa Dios kauban nila. And then sa verse 13 and 14 makita nato nga ang atong Ginoo, he was really in full control of the situation. Ang giingon ni Kristo, lakaw ngadto sa syudad ug adunay tawo nga nagbitbit og banga nga inyong matagbuan. Ug verse 16, ug miadto ang mga tinun-an sa syudad ug ilang nakit-an ang tanan. Sumala sa giingon ni Jesus, didto giandam nila ang panihapon. Ilang gisunod kadtong sulugoon nga nagbitbit og banga or nagpasan og banga. Pag-abot sa balay, gipapangutana ra sila sa tag-iya sa balay nga asa ang lawak diin kapunduhan ni Kristo alang sa pangilin sa pagsaylo. So, kaila ba to ni Kristo? Wa gyud ta masayod kung kaila, pero kung atong basahon kini mga kaigsunan, it gives us an indication nga dili kadto kaila ni Kristo. Wala gani kadto mahimamat ni Kristo prior to that. Pero gumikan kay ang atong Ginoong Hesukristo mo'y gakontrolar sa kasing-kasing, giandam na sa Ginoo ang kasing-kasing ni adtong tawhana nga dili mo balibad nga katong lawak nga iyang giandam og mga galamiton alang sa kasaulugan sa pangilin sa pagsaylo ilang mabatunan mga kaigsuunan. Og didto sa panihapon pa nila mga kaigsuunan, gi-announce ni Kristo ang makasubo kayo nga announcement. Ang giingon sa verse 18, sultihan ko kamo, usa kaninyo nga nakigsalo kanako magbudhi kanako. So aduna gayoy absolute control and authority ang atong Ginoong Hesukristo. Gumikan kay sukad pa sa sinugdanan, nasayod siya nga si Judas Iscariote ang magbudhi kaniya. Ato kining nakatunan sa John chapter 60 verse 70 to 71. Ang gingon dinhi, si Jesus mitubag kanila, dili ba gipili kuman kamong 12? Apan yawa ang usa kaninyo, ang iyang gipasabot mao si Judas nga anak ni Simon Iscariote, kay si Judas bisan tuod usa sa 12 katinun-an magbudhi kaniya. So hadlo kaayo nga pamalandungon mga kaigsuunan no, nga si Judas nagpakaron ingnon sulod sa 3 ka tuig. Dili gayud di siya tinuod nga alagad ni Kristo. Dili gayud siya tinuod nga sulugoon ni Kristo, nagpakaaron ingnon ug wa gyud siya mamatikdi sa iyang kauban nga mga disciples. And verse 19, ang mga 11 ka mga disipulo, wa gyud sila idea kung kinsa ang mubudhi mo nga nag-ingnanay sila, Ginoo, ako ba kini? Nangasubo sila. Tungod ni ini nangasubo ang mga tinun-an ug nangutana kaniya ang tagsa-tagsa kanila, ako ba ang gipasabot nimo? Of course, nasayod si Judas nga siya ang magbudhi kang Jesus. Pero nagpakaaron ingnon pod si Judas. Nagpakaaron ingnon, nangutana pod kunuhay siya, Ginoo, dili ako ang but nimo ipasabot, di ba?
So, nagpretend, nag-acting gayod si Judas, mga kaigsuunan. Imbis nga maghinulsol na unta siya, nga na-expose ang iyang kasing-kasing, imbis nga maghinulsol siya og iyang iuli katong kwarta, duna pay kahigayunan nga gihatag ang Ginoo kaniya kay gi-expose na sa Ginoo ang iyang kasing-kasing, nagpagahi gihapon si Judas Iscariote. So, mangililad gayod ang atong kasing-kasing, limbungan gayod ang atong kasing-kasing. Limbungan gayod kaayo, mga kaigsunan, hadlok gayod kaayo. Si Judas wa gyud magpatinag, mitubag si Jesus, gi-expose gayud ni Jesus kung kinsa katungtuang mubudhi, kay nangasubo naman ang mga disciples ang nagtunlob sa pan uban kanako niining panaksan. So kini nga mga pulong dapat nakigistorya na kini kang Judas Iscariote, kay pagkahuman gisulti ni Kristo katong mga pulunga, sumala sa taho ni Juan chapter 13 verse 26 to 28, gihatagan ni Jesus og pan si Judas. Gihatagan og extra nga pan, mga kaigsuunan. Pero si Judas, wala gayod siya matinag. Wala gayod siya matinag. Na-expose na siya, gi-expose na ni Kristo ang sulod sa iyang kasing-kasing, nagpadayon gihapon siya sa pagbudhi kang Jesus. Gihatagan na unta siya og kahigayunan nga maghinulsol, pero gahi gayod kaayo ang iyang kasing-kasing. Wala biya siya gipugos sa pagbudhi kang Kristo. Tinuod gayod nga gitagna na ni Kristo, gitakda nga mubudhi siya, pero siya wa gyud siya gipugos. Nagdemonstrate kini nga ang atong Ginoo duna gayoy absolute control over the situation. Gihatagan niya og kahigayunan ang iyang mga disciples nga i-examine ang ilang kinasuluran kung sila ba kadto ang mubudhi. Pero ang tinuod nga mubudhi, gihatagan niya og kahigayunan. Remember, niining panahuna, nadawat na niya ang kwarta. Gisuhula na si Judas Iscariote. Doon na paunta siya kahigayunan nga iuli ang kwarta, mga kaigsuunan, ug iyang bakwion ang iyang desisyon ug maghinulsol siya. Pero iyang gipalabi ang kwarta nga mura ra bagdako kaayo sa nga tanan. Kadto nga kwarta, mga kaigsuunan, gamay ra kaayo og kantidad. Gamay. Katong 30 pieces of silver sa atong Philippine peso, wala ra gani kadto nakaabot og 30,000. Kagamay ra kaayo, iyang gibaylo ang atong Ginoong Hesukristo sa gamay kaayong kantidad sa salapi, pero gumikan kay siya nahigugma man sa salapi, hakog man si Judas, o gumikan kay after 3 years wala gihapon ma-meet ang iyang expectation sa usa ka Mesiyas, kay gatuo man siya nga ang Mesiyas usa ka literal nga hari, usa ka political leader, wala ma-meet ang iyang expectation. Mao nga iyang gibudhian si Kristo. Dunay mga tawo nga misunod kang Kristo, gumikan kay duna sila'y mga expectation. Pero ang tinuod nga tumong nganong kita musunod kang Kristo, gumikan kay nasabta nato nga kita makasasala, dili nato mahimong luwason ang atong kaugalingon, nakita nato nga si Kristo lamang gayod ang tinuod nga Dios ug manluluwas, mga kaigsuunan. Dunay mga tawo nga moduol kang Kristo, gumikan kay nanginahanglag kwarta, dunay problemang dako kayo, so gihimo nilang problem solver ang atong Ginoo. Di man nasipyat sa atong mga problema o kabugaton sa kinabuhi. Ang Ginoo ragayod ang mutabang kanato, busa moduol kita kaniya. Pero kung kana ra mo'y rason sa imong pagduol sa Ginoo, kung magkinaunsa ang imong kinabuhi, imo gihapong talikdan si Jesus. Pero kung nasabtan nimo nga ikaw makasasala ug dili ka makaluwas sa imong kaugalingon, bisan pag-unsaon nimo og binuotan, ug nasabtan nimo nga ang pagkamatarong ni Kristo ug ang iyang dugo mao lamang gayod ang bugtong paglaom nimo aron matabunan ang imong kasalanan, ug muduol ka kang Kristo, mangayo sa iyang tabang sa kaluwasan, mangayog pasaylo, maghinulsol ug mudangop kaniya, mutuo lamang kaniya, ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas, maluwas gayod ikaw. Mo kana ang insaktong rason sa atong pagduol sa atong Ginoong Hesukristo. Miingon na gani si Kristo nga ang magbudhi kanako maimpay wala na lang unta siya matawo. So warning na gyud unta kadto, gihatagan niya og higayon si Judas nga maghinulsol, pero gapagahi lagi siya, mga kaigsunan. Ug mo kanang subo kayong pamalandungon sa mga tawo karon, ilang gipasulabi ang mga butang ni ining kalibutana kaysa pagtawag ni Kristo alang sa libre nga kaluwasan. Hinaot higala nga dili kini ikaw. Hinaot nga imong sanungan ang panawagan ni Kristo, nga ikaw maghinulsol sa imong mga sala ug mudangop kaniya, ingon nga imong Ginoong Dios ug manluluwas.
usa ka grasya sa Ginoo, usa ka matang sa kaluoy sa Ginoo, nga iyang ipakita kanato kung unsa kita kadautan, aron kita magdali-dali og duol kaniya aron sa atong kapasayloan. Usa kana kakaluoy sa Ginoo, kay kun ang tawo gipasagdahan sa Ginoo sa pagkabuta sa iyang kasing-kasing, mag-imagine kana nga siya maayong tawo, nga siya buutan gayud kayo, mag-imagine na siya. Pero kung gipakita sa Ginoo kanimo ang pagkadautan sa imong kasing-kasing, and that is for the purpose nga ikaw mudangop kaniya og magpakiluoy alang sa imong kaluwasan. Hinaot nga makita nimo kini karong taknaa, mga kaigsuunan. Hinaot nga mulihok ang balang espiritu sa imong kasing-kasing ug hunahuna. Pag hinulsol sa imong sala ug dangop kang Kristo, saligay lamang siya ingon nga imong bugtong Dios ug maluluwas, karon na kay basin ug ugma ulahin na ang tanan. Magampo kita. Salamat o Dios, gumikan kay ang kaluwasan nga imong gihatag kanamo libre. Ug ang kaluwasan dili lamang kaluwasan gikan sa impyerno, kundili kaluwasan gikan sa pagkaulipon sa sala. Ang bot ipasabot niini nga ang tinuod nga naluwas dili na ulipon sa sala. Mahulog man siya sa sala, pero iya na kining ikaguol. Nga sa una iya kining ikalipay, ga-enjoy siya, pero karon nasamara nang iyang kasing-kasing. Timaan nga naluwas na siya gikan sa pagkaulipon sa sala. Hinaot nga imo kining ihatag sa mga tawo nga wala pa kaila kanimo. In Jesus' name we pray. Amen. I'm gonna live the life I sing about in my song. I'm gonna stand for right, and I always shun the wrong. If I'm in a crowd, if I'm alone, on the streets or in my home, I'm gonna live the life I sing about in my song. I'm gonna live the life I sing about in my song. I'm gonna stand for right, and I always shun the wrong. If I'm in a crowd, if I'm alone, on the streets or in my home, I'm gonna live the life I sing about in my song. Every day, everywhere, on a busy thoroughfare, folks may watch me, some may spot me, saying foolish, but I don't care. I can sing one thing and then leave another, be saint by day and the devil undercover. I've got to live the life I sing about in my song. I'm gonna live the life I sing about in my song. I'm gonna stand for right, and I always shun the wrong. If I'm in a crowd, if I'm alone, on the streets or in my home, I'm gonna live the life I sing about in my song. If a day, if at night, I must always walk in the light, some mistake me, underrate me, because I want to do right. I can go to church and shout all day Sunday, go out and get drunk and race and all the Monday. I've got to live the life I sing about in my song. I'm gonna live the life I sing about in my song. I'm gonna stand for right,
and I always shun the wrong. If I'm in a crowd, if I'm alone, on the streets in my home, I'm gonna live life I sang about, oh, in my song. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.